For today's video, back to reality na puto back na punta sa tuang normal nga kinabuhi. Ani na punta sa tuang umahan kay mao man jud ni atua kay wa man lagi ta manarbaho, wa man ta mang empleyo nga pribado, wa man ta mangamuhan. So naa jud ta ning atuang kaugalingong paningkamot. So at least makakwarta gihapon og limpyo gihapon nga trabaho kay dili jud ta makaingon nga gasalig ta sa ug kinsay mo tabang ra nato nang kamot jud in taon por mi nga naami amo ang makwartahan. So kani di ay is nanami sa mo ang ubihan ron kay kinahanglan jud namo siya nga aharugan. So tempo na namo siya nga pangharugan kay tagas-tagas na jud siya nya taud-taud man gud lagi ni namo nga wa siya mabalik. Ug mabantayan pud ninyo na pud daghang fern. So mao jud ni among usa sa problema ni abi na mong nahurot ni pagniagi pero once man gud ay ang fern nga nara jud siya mahibilin gamay nga gamot mutubo jud gihapon ang naa siya. So kani karon kay tagas na manigturok ning amo ang mga ube karon murag mahog na ni nga last na ni namo nga tamak aning nidyang ubihan na kay dili na ni siya pwede sige tamak-tamakon kay naay chances nga magka-fungus labi nagmagsige kag chinilas. So dako jud chance nga makadakag bacteria or fungus baron sa imuhang kaning ubihan unja maka-cause na hinuon nga mga sakit. So nakatry jud mi ana sa una nga kanang natingami no kay ladyo-ladyo pa mga October pa jud siguro to. Pero kadto man gud is gihimo namong dan ang tunga-tunga kay wa pod lagi magamaglaing dan. So adto jud may sigagian kada modong mi dito sa ibabaw nga part ni ja adto mi magagian sa tunga unja mao to ag nahitabo jud natingami kay pag-abot og October, November so pero ting harvest na man jud unta na pero October nagsugod na si jag kayilo. Fungus na ditong tuwa si jag siguro dato sa amo ang mga chinilas or unsa ba di sa batogikan or sakit ba jud to ni ja pero dako jud chance nga kadtong among sige labay-labay nila or needs atong amo ang mga tanom. Kay mo pa yung nahibaw-an sa akong lolo sa una nga once magud nga uwan no nang kuan mo timpong ting-uwan dili jud nimo tamako nag imong ubihan kay siguro ana nga time nga mga sensitive sila kay basin og katong gikan sa mga kuan sa imong chinilas hugaw sa imong chinilas nya ma-absorb pud sa mga ube mo toy makakos jud og kanang masakit sila. So nasayangan jud mi ato kay nahusos jud tanan kanang namatay jud bitaw si Jan sa pagkubkob na mo diha man pud tuoy mga unod pero gagmay kaadjong mura ra jud mga julin kay kanang dili palagi ingon adto jud dili pasakto sa season mo dakuay pa jud unta to kay kaning mga October mo nagsugod na siya og unod pero pag padako na unta tong tuwa si Jan ning husos man nangamatay na tinga naman mi kay na yellow naman tanan. So mao din ay usa sa indication nga pwede nagharvest na tong ube kung mga sugod na siya kamatay pero kinahanglan pud nga nakatanom karon og April, May nga na ato na pud ka sa mga December na mo jud na murag normal cycle ni ja dili jud pud to nga gamo kay ning advance man na October man so murag nag-expect na jud mi adto nga wa may ma-harvest pero nakakuha ra gihapon may giigo na mo gihimo nga planting material amo laman si jang gilimpyuhan mo jud siyang gihinluan og taman kay para dili bitaw mo balik tong ijahang sakit. So far okay ra man po mao ra man gihapon ni sila mga binhiang balik-balik na mo balik-balik ra man jud ning tanom sa ube labi na og kanang pareha na mo bitaw nga wa mi mag-practice anang mga bag-oron wa mo mi katong microsets nga ingon ana katong gagmay na jud bitaw kani jud amo is traditional nga paagi jud ni namo sa pagpananom sa ube. So kani di ay tagas-tagas ni si Jack kani hong gibarugan is naa ako sa tunga-tunga jud sa hoang gitamnan dili gud po siya ingon ana kalapad kay dili man ingon ana pa jud kadaghan kay ag uban namo nga pang kanang pangbinhe amo na lang gipatanom sa hong pagumangkon kay mao lagi to nag-expect manggod me nga makatanom me nga subay sa season ba kanang Abril, Mayo, ingon ana, ja pag katong mga buwan na, katong mga panahon na kay init man kaadto so galisod jud mi og apas. So advance man nga nag-uwan ani kaning lugar sa hong mama, advance man aning among area nga gitamnan. So morning dinhi mi nakauna jud og tanom. So pagkakaron pa jud pod is naapay bag-o pa mi nahuman og pananom. Napadyoy gaandan na magud ni amo ang tanom. So wa man gud namo madungan siya tungod lagi sa season sa uwan. So naay pahiwa pa motorok na mo hantod karon diyan naguo na may kaadyo kay init na lagi pero bahala na laman nga at least nay nakauna ani kay dili jud puta masiruhan inig timpo na pud nga ting harvest kay bahala laman jud maoro man jud nay usahay nga makaingon ka kanang ang pagpananom manggod labi na sa ubis mura na ni siya nahimong sugal kay kung di ka mo sugal og tanom labi na karon kay nahulga sa El Nino unsa pa may imong kuhaan og planting material labi na karon kay hingbom na pud ning kanang production sa ube or hingbom na pud ang ube jud mismo nga naanay mga demand sa ube so maglisod or
posible ba nga momahal ka ning ube. So ingon ana jud na ang mga possibility ana. So karon kinahanglan at least nami makuhaan pohon og mga planting material na laman or mauli namo bahalag dili na laman igo pangkaon or pangbaligya, basta at least mabalik ra gihapon bitaw gamo ang pangtanumay nga kanang mga ube. So pero sa nakit-an ra pud naho ani kay kani manggod nga time is giuwan-uwan paning niya si Ja. Tag-as na gazud ning niya si Ja og mga katay-katay. Unja og dili man gud nimo si Ja maapas og harog, ang nakaluoy ani is masunog jud ni jang tumoy. Ingon na si Ja ka sensitive man gud kay humukon bitan na si Ja labi nagmadaitol diha sa mga juta, mabangga si Jag taman sa init. Ang nakalamang ra pud ani amo ang gitamnan is naa ni gatubang sa sadpanan, mao ra pud ni nakakuan ani kay inig sunrise ani dili jud bitaw siya ditso maigo sa init kay naa mi sa pinakalikod ba kay lahi man gud pag tagija ning pikas likod aning amo ang gitamnan nga bungtod. So lahi naman sila tagija dili naman ni amo. So kaning amo is medyo nagatubang jud sa sadpanan. Mao na nga ana ra sa maintan kung timpong udto o kanang padong na bitaw padong na pud kahaponon dili ra jud pud siya moabot og sunset kay namo poy pikas bungtod ato pikas mura lagi ni siya kanang nawawg bitaw murag valley ba. So mo ang ingon ana ra gud pug porma gamo ang tamnanan. Pasalamat na laman pud may kay dili jud siya ingon ana nga mabanggag taman-taman. Mo na lagi ni tag-as na kadyo kinahanglan jud nimong hinay-hinayan jud pud ni og pang kanang badbad kay ingon ana lagi sensitive jud siya kay humukon ra lagi pod kinahanglan imo na siyang guidean nga pakambod didto. So kung maglibog ra jud po kung saon pagpakambod ana sa ubi jud is kanang counterclockwise or pero bisan pag mabali jud na nimo si labi na sa ingon ani kay mosunod ra man jud na nimo asa na nimo si ilambod bisan pa na si mabali na nimo si og kanang pakatay diha mobalik ra jud gihapon na si mohawid ra man na si ijaha mura naman nagmo grip dito sa imong gimo nga pole pero mo balik jud na si ijaha kung asa jud siyang kanang normal jud ni or usual jud ni nga katayan. So ingon ana ra gud gihapon kinahanglan ra jud na nimo si og guide diha dili man gud po siya magpasalig og siya magbadbad aning kanang kani bitawng katay kay dako man gud siya kamot nya kinahanglan man jud nga imong hinay-hinayan mo nang siya na lang diha sa ubos. So amo tabang-tabangan na namo gibutangan din ni og center pole kaning naay nakabutang dinhi sa tunga nga murag kagingking or tumoy sa kawadyan mo nagihimo na mo nga center pole tungod kay wa may nakadaog straw or wa may kadapod og kanang tila kay kasagaran man gud sa amo ang naandan jud kung asa imo hangharog tapukon to nimo si tanan murag iporma nimo si og kanang triangle bar no yun say maporma diha tapukon nimo si ba murag tapukon nimo tanan ang polo nya banganan nimo dito sa ibabaw kay para mag-hold sila tanan or magkanang adto bitaw sila mo kuhag kusog tanan para dili mo tumba bitaw kay ug imong tagsa-tagsaon ang chance magud-an na labi na kay gagmay ni among gikuha nga harog dako na siya posibilidad nga matumba labi na og mudagko na imong ube ansa hanginon mga tumba jud na siya kung dili nimo siya tapukon. Once manggod nga matapok na o moabot na sila dito tanan sa ibabaw labi na og kanang labi nag mag-support pag kaugbangan kani wa lagi may bangan mo nang gibutangan na lamang jud namo sa center pole dito sa pinaka center jud sa pinakatunga jud. So mao to kay kung dili nimo siya ingon adtuon mga tumba jud na siya sayang na pud kadyo imong kahago nya ag usa sa lisod kung pasagdan kay na maguyuban nga nagpractice bitaw sila nga kanang ingon ani butangan ra bitaw nilag mga sagbot or kanang mga sanga-sanga kay para didto ra magkatay tanan murag lami jud pud siya tan-awon kay magkumhot siya tanan didto ba pero ang usa sa dili ko ganahan sa ingon ana kay ning try man asa na kay curious lagi pod so nakakita mi nga hala tambok lagi ingon ana kay abi na mo mura maguto siya dana pong mulching kay murag imong gitamukan sila tanan ba unja kay ang disadvantage man day adto kay kanang maglisod kay nag-harvest na kay maglisod na kay pangita og sa gijang tumoy so mo ni mas lami nga ingon ani og porma. So kani si dili pa ni si limpyo kadto tan-awon human na pakatay dili ni si limpyo kadto tan-awon kay wa pa man jud mosunod ang ijahang mga dahon abutan og mga semana or duhang semana ba ni mosunod na ni ijahang dahon dito mukatay na ni sila ilaha. So limpyo na ning niya. So dili jud ingon ana kasadyon ang mag-uma labi na sa nagpili jud nga mag-uma sa hilig ra jud na sa tao. So dili man sa John sugal man pero at least malipay ra jud gihapon ko kung say mga resulta ni. So sugal man pero kay baw may nga naa jud may mapaabot ani pohon. Ug salamat sa paguban sa lain namo nga farming journey. Bye.
Dili man tuod lalim ang mag-uma pero worth it ra gihapon labi na og maka-harvest na ka or mga nagko makita nimo nga modagko na pero sa uma jud ana jud po nimo makitaan nga musugal jud ka kay og dili ka musugal labi na sa karon nga panahon nga naihulga sa El Nino murag maglisod jud ka makaundang jud ka kay seasonal ra man gud ni nga crop. Salamat sa pag-uban sa lain na po namo nga farming journey. Bye.